ka ba nanay? Baka manhin, wating butangahin asin. Para ka ba napapansin ka ni mo nanay? May dananay. Pamati ko. Uur-ur ka ano? Hindi ka man nahihimutang. Agay, taga naka-joker na la. Itaga din maupay. Upratating mga mata. Di rin ludak natutuhin nga ditak mag-alog. Sige tim sinuro sa labikig. Agay. Kita anak takbuhok. Bago nga REBOND. Mamahal. 2.5. Inuuna mo lang ko dito nanay nga imo buhok. Naaro ka imo kakulupin ni paralitin uniform ka ng Boy Scout. Nayakan ka, waray ka kwarta. Pagiliwat itak anak. Barato ni anak nga akong pagpa-REBOND. Upod na pagod pananggalan ko yumad ganan mga kuto. Ay promo nira. Agi daw nanay. Pamati ko ang kanan release ito ng purpose kakulupano. Ngayon mo pa-REBOND. May na pa sobra anak. Papalitan tayo niya ng krayo langanin papel. Was na bayat ang Boy Scout nanay. Hinahanglan kita pumalit ka nahin. Uniform ka ng Boy Scout. Isusumatay ko kang kapitan. Isusumatay ko kang kapitan. Odo, ayaw liwat anak pag sumat kang kapitan. Anay la anay. Inin. Pamimilyan ko ito ng paagi. Anay ha? Anay. Isusumatay ko kang kapitan. Isusumatay ko kang kapitan. Ba? Anak! Ano ta ka anak yung magsusumat kang kapitan? Bunol. Maramtak bubuhaton. Anay la. Hindi gawin niya ba daw? Problema ko din nga dako. Tak pwede ibaligya. Ba mananamon kaguran. Naprinda ko naman. Hindi na kayo magsusumat ko na ito kang kapitan. Magbabaligya akong bayabas. Parang kinaduriman mariman ini mga bunga. Ano takig babaligya ba daw pastilan? Isa sa ba daw? Ba daw? Okay. Sa nabandis. Pada kay 2.5 tak kinahanglan ah. Tagbira daw lang nga lubi. Kaya ba daw? Magsusumata to ang kapitan. A few moments later. Opay! Opay! Manatapya! Gawas daw dida kay bedel pag-istoryahan! Ano kuno kapitan?